Ito, bay. Oh no! Ataka ni sir. Ataya, bay. Kaduha naman ko ka. Bantayan na niya dari nga masig dadag mga chicks, bay. Chicks boy gini siya yun. Muna ilado kayo sa kampus eskwelahan to nga. Siya kuno, chicks boy kuno kayo. Bay, sa kinsa may dalo na ni estudyante pagitirada. Pihan siya, no? Chicks boy kayo. Ya. Ahaka sa gana-gana, bay. Mamaya nakagbong ako, kor. Sa? Nakagbong ko na. Dagbong ka na? Saan na, bay? Di magla. Saba, stop. Dili. Apir bi, prihat lagi. Giagbong sa ko. Masro ka giagbong sa ko. Sarihan tanong ha. Tatay, bay. Na. Basta, bay. Magkiro jakay kita sebelum dia. Klaro na kayo, bay. Uy. Takan ng sir, bay. Kumagat ka na sa mga chicks, yun. Tay, May isang pili ni Sir babae no? lagi. Di man tani curaan si sir. Mas gwapo-gwapo pa naman bulldog dito sa balay. Daw mo nila na sa butakala. Butakala mo ito na ni. Happy yun nun, bisig. Tay, bay. Bakit nang limubuan na, gid? Kang kadakot na ni Miss Tuhagod, gid. Lagot ko, ano, gid. Hakbong ko. Na ikaw na din ang mamaglagot na. Lagutam ginagawa na gani. Pati may chicks buyan yung buwang. Six boy kayo. Ang patol sa tuloy mga estudyante. Ano ka nang isang tipo na ganahan niya no? Pati ang na ka na. Viral, bay. Kung maumi itong istro nga nag-viral sa sementeryo iyang gito siya. Wapo mo to. Di pa ka na sa sumi. Ano mo sa tilmog na ako. Ano mo ulit kaginuunan nung. Ayaw, di ma! Pero bay, di mauna pero napagtong na kaysa sigpang chicks niya. Init niya kayo panahon ron napagtong. Nagkunot ko niya ang babae pati ah. Mga kabawas yung kuhan. Buang ko. Di patol mo babae ana ba yun? Sa taon daw. Maestro man. Sa Patol diha. na itaw Ginoo ko. Kailangan, patong. Matampaot yung kuhan. Ikaw nagnaong ministro ako na butak ka nagnaong buto. Kabawas yung kuhan. Hagbong man ko, hagbong kuhan eh. Hubo. Ngayanas to. Ngayanas buang ba yan pal. Stop kabutak ka nagnaong hinoong ni man. Uy. Buang. Stop ibagat to hana. Buang ni ministro ha siguro. Hindi ka mandaan ni bandok madaot to siyang profesyon. Parang mao na gini, dyan sana to bay nga. Baos Baos ta. Di ba hagbong man tani? Baos ta. Mo na Nangita pas banget. Sud. Ubo na day. Sir, unsa man akong ubuon, sir? Akong panty? Sir, ikaw na'y bahala na ko, sir. Ikaw ikuha na ko, sir. Ay, dito ko bunga, sir. Para makapasar ko, sir. Ba makapasok ko. Lagi ako na lagi bahala di Ubuon, mo. sir. Pila hagbong ni mo 5. Ay, kabalaka ko ng uno mo. Pasar lagi. Ako, Taga sir. ati ka grado dako-dako. Unsa mga dako grado, sir? 150 imong grado. Ayaw, di ba? Grado mo na, sir. At tabangan di. Ako lang, yun. Lami rabi na yung estudyantihang idang sir bayo. Kalabihan na ba? Actually, kung punguyab na ba, mo ding arte kayo kay maestro na itistil yan dirada. Kapasar na ba? Wa mo nga kapasar sa mat. Kana na ba? Ah, bay. Bahala tag hagbong ko sa matbay, basta di ante ko mahagbong niya. Hisa ni maestro ha. Dako yung paa ni estudyantihang bayo. Lami nangugat oh. Sir, Ang ni maestro ano? piti di karon sir. Kabawas yun ni mo. Uy. Lalo mo naman tay bay. No, wala di na. Iko nagyan bay. Ah nga. Ka-score gini si Ron. Shoot the ball gina ron bay. Tay awa. Ang maestro ano? Bisa rabas panti bay. Oh, klaro kayo. Tay, ikat na masinggan. Ayaw ma. Sir, mauna to, sir, ha? Laki ka pala Sir, ka. naman dyan nga makapasar ko, sir. Sure na lagi ko. Situs pinta imong grado. Buwam lagi nga. Last term na, sir. Sus timing si kayo kay makadkaon pag ikog sampay na. Ato ng bulabugon. Ay pa. Ato ng bitinon. Dito na po mo. Pauman sa sir kay Sa bukon ta na. Hagbong. Mas. Sige na. Sir, tarong. Ala sir. Patay sir. Sir. Daot ka ni. Madaot yun. Madaot gini siya bay. Naunsa may Imo, taong kayo, ang dam kaning libon in taong ginubuot sukok nimo. Estudyante pag yun mo, estudyante. Ha. Klaro kayo, doon na gimahitabo ninyo diri. Klaro tayo gi. Natural, di mahitabo gi. Gihubo ng panty. Hoy, Tessa, good.
Dili manggod ya kanang ganahan manggod ni siya sa akong panty ba kay. So, ilisuin niya, ilisan daw niya brief. Di ko mutuo na oy. Ikaw sir. Suinat. Suinat. Klaro kayo ayo tanaw ebidensya mo na ebidensya na mo ha mo na ebidensya na mo. Naay mahitabo nyo ning libong klaro kayo. Ay sagot Kung na libong kon papasaron naging ninyo. Kay imo. dili mo nimo papasaron madaot ka. Isumbo ka na mo sa inyong labaw. Dahil sa minaw sa mo. Paminaw. Nganong abot mo din nagunsa man taon mo diri. Oy sir. Dugay ra mi dito sa ubos. O naniid mi ninyo ganiha ra mi dito sa ubos sir. Ayaw malabong ninyo Nya mo sir. ginay ka. Papasaragid me kay di mo pasaron inutil ka. Si pasar, bahala uroy mo. Inyuhara na. Kabugo ninyo nya kapasaron mo. Wa, sumbong ka na mo. Isumbong ka na mo sa head. Sa Isumbong head. ka na mo sa head sir. Sige, sige. Patay ka basta di kana papasara jud mi. Sige, papasaron ta mo. Kana. Di ka na mo isumbong. O sige. Bahala mo papasaron ta mo ha. Wadon ko to inyong hagbong. Pero kayangan lan patilawas ako. Tilaw. Ayaw tilaw ka na mo. Okay mo sa tilaw mo. Patilawas ako Saan mo ninyo. itilaw ni mo sir? Arin lang sa babae sir. Dire na mabog Sige na, ayaw lami. Kiri mo Ang asin. pantir man may ako ang kituyo na. Good para nga. taon. Gumahan sa mong talaw na ko. Tilaw ko Ay na. po. Sige mo sir. Sige na. Ayaw sir. Ayaw sir. Babae. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.